towards the sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Farm boy. Farm. Na, true. Ano ba? Nanay kontrasik ba? Kung na lagi. Suro. Ano ba? Apa kaya ang pildi mo na bay? Na biso bis ba now? Wa adud pildi jud. Pero farm lagi oh. Farm na ba? Unsa? Atak no, atak. Atak yun. Farm ba? Farm mo? Farm lagi ko ron. Na, Farm lagi ko. Farm na, lagi unang ko. karon farm ba? Lagi. Farm dia. Farm lagi ko. Farm lagi. Farm ko ron. Farm to farm? Murag na kong heart sa una. Murag farm. Rangkig animals. Pero karon ikaw na lang. Hugot! Ewan makay ko eh. Ubani ko be. Ha? Dili ka kalakaw kung wala ko. Hindi ko malakaw kung wala ka. Wala ka? Dili man sa ingon nga kulang ko wala ka. Pero mas makompleto man jud ko kung mag-uban ta. Hugot! Kita naman lang magmatuhod ko eh. Sakit? Sakit man dyan ang malamba og matuhod ka. Samot na sugma. Nga madughan ka. Hugot! Bay, adto na ko bay. Oh, wala ka ba? Oh. Pahawa. Ingon bitaw nila. Kung nahi mo hawa, nahi mo abot. Pero bahala na guway mo abot. Basta di lang ka mo hawa. Hugot! Cok, musta lang nga, Cok. Ikaw, Cok, musta? Okay ra, Cok. Musta nang mo yan, Cok? Okay kayo Cok eh. Look kay si Felix Cok dong. Lami ka si Felix baka nang open na mo sa usawa. Mata ka lami. Isa-isa. Kasi lami. Lami ang jud na sa una. Labi nagbag-o pa. Pero magkadugay na. Magkawala na gana. Hugot!
Asa naman rin siya, uy. Ano siya, kadali ra siya. Wala man lang gyapon lagi. Sakita sad, uy. Sakit? Pariram na siya ha. Sakit man jud. Labi nag pahulaton ra ka. Mingon nga dali ra siya. Pero labi ang sakit ug maghulat ka. Unya paasahon ra ka. Hugo. Imi! Kuon sa man. Karon na ka? Karon na ka naabot nga sa kadugay na kong pinaabot sa imo? Karon na jud ka nga nanakoy plano? Sa nga plano? Plano? Pariram na niya. Daw kay siya plano sa kuha. Ang pasakitan ra ko. Pero wa siya kabalo. Ug unsa akong gusto. Gusto nga ampingan ko. Hugo! Sudah na gyud. What's up mga ka-show? So shoutout ni Ryzen Guild og ni Kenneth Destacamento og ni Daniel Yagon. So, shoutout lang sa Deko sa among maestra nga si Miss Marjorie Manyos. So, salamat kay Miss. Kay ulos siya pong support sa mua. O shoutout lang mi sa imuhang vlogs sa YouTube channel nga Marjorie Vlogs. O shoutout ko sa akong agaw nga si Rimar Pasigay nga tuwa sa Manila. So, amping diagaw, God bless. O shoutout lang din mi sa kuan among director nga supporting, pinakagwapa, caring pa jud. Lami. So, daghang salamat nimo direct. Ya, editor pa jud. So, thank you. I love you so much. Shout out linday ko sa ako ang maguwang si Elisa Destacamento ug sa iyang duha ka anak ni nga si Michael Dave Destacamento ug Ashley Destacamento. Stay safe nang. God bless. Shout out po dahil kang Nelvin Pampusa. Okay, shout out na rin Kenneth Rosia Destacamento kay Mireros Biloso Batersal. Og sa kinsa toy ganahan og pa-shoutout. So just comment shoutout sa among comment box sa among video. And then aron ma-shoutout mo with the hashtag Bisaya Medyo. So daghang salamat sa iyong padayon pagsuporta sa among YouTube channel ug sa wala pa to naka-subscribe sa among YouTube channel. So please don't forget to like, Share and subscribe. So, and don't forget to hit the notification bell para always mo updated sa among mga videos nga i-upload. So, daghang salamat. God bless Bye-bye. ninyong tanan.